Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. May buntag sa tanan. Mo ni si Dr. Kagapi sa Doktor sa Kahanginan. Ang number namo 0991-215-3123. Usabon lang nato ang number namo 0991-215-3123. So may buntag sa tanan, may buntag kay Sir Ding Dukot, mo to siya atong previous announcer. Okay, Sir Dennis Lazo katong bago lang. Nagstorya. Station Manager Roy Johnson, ug ato ang engineer Julius Luzon, mo nang nasa booth nato karon, kauban nato karon sa atong programa Doktor sa Kahanginan. So mga igala, nawadaan ako mga topic, kahit lang kog una-una gagabi, unsa kaya kong istorya ni diri kay siyempre kung balik-baliko nimo gano, halos everyday na ko magstorya. Dili man ta moabot ato mga complicated kay na topic kanang lisod gyud siya sabton kay dili man ta dili man ta eskwelahan diri na kung ano nato ng isa-isa nato na mga ano. Ako ang ginaano sa inyo mga basic lang. Katong mga pwede ninyo murag i-first aid lang sa unya kung kanusa mo pwede mo atos balay. So mga reminders lang siya ba. Dili siya kung ingno nato mo ato ta dito sa mga pinakalalom kay mga terms sa in English na manakit na sa dakong ulo, musakit pud ako ang kabubuton kay dili ko ka-explain sa inyo tarong. So mao ni si Dr. Kagapi Jr., Dr. sa Kahanginan, katong mga gimingaw sa kong papa manggod na boses kay wala man namo kuan ko diri sa DXUM, natay replay sa YouTube. So unsa man ning planeta ning YouTube kung kanang wala kasabot asa na internet na siya, na siya website ang tawag na YouTube. Bale, dito nimo, mato mo dito sa www.youtube.com. Tapos, pangitaon ninyo ang, i-type ninyo yung pangalan Edward Kagapi, Doktor sa Kahanginan, or Doktor sa Kahanginan, or Edward Kagapi lang. Makita ninyo ang iyang naong dito. So, nasa mga 100 plus kabuk videos, kabalukuan na kay ako man ang nag-upload na before, o nag-edit. Tapos, dito tanan, pwede nyo balik-balikon. Sobra ka, siguro mga 1 oras siguro ng stinurya na nito. Napuyuban. Katong yung mga kinaraan na jokes, nagyapon to dito. So kung gusto niyo maminaw sa iya balik, naanasa sa YouTube. Ito yun ako natunguna kay namgoy panahon na niyan ako sa iya dad. Sayang gud kay na imo ang ano ba kay wala siya na record, di siya recorded ba kanang imo ang mga gipang storya. So unsa na lang pag wala ka. So mo tong gisugod na mo to, gisuguran na mo. Nagsugod mi atong pandemic. Start gid sa pandemic. So nagbuhat mi og mga kameras. Ibuhatan na og mga studio sa balay sa balay. Tapos dito na nag-record na mi, tapos edit na, nagtuon po og editing. Mao na to siya ang pagsugod atong channel namo na Edward Kagapi, Doktor sa Kahanginan. So, ako ang igsoon po na babae, mao to siya ang direktor. So, siya to nag-set up sa balay, kay naglahi naman po kong balay itong papa. So, ang topic na to karon kay para lang ma-remind lang mga tao unsa ni siya, dengue. Ang dengue. So, natoy nag-text ato mga siguro last week man sir to, gikan kay 8757, lalaki, 56 years old, Tagum, from Tagum. Good morning sa mga taga Tagum. Punta, naminaw ka karon sir. Good morning Doc, ako ang BP 99/64. Normal ba ni o unsa dapat ang tambal? Salamat. Kanang BP na 99/64, normal pa na siya kay ang pinakamubo na BP is 90/60. Tapos, ang pinakataas niya, 120/80. So, pasok pa siya dito sa 99/64. Walay kailangan tambalan na. Unless nakaigibati, lipong, luya, kada siya, ito ka sa doktor, kay basig na ay lahi sa imong ano. So, nadiri shout out kay Sir Romeo Kaputolan. Good morning, Doc. Great ko daan kay mo trabaho pa ko. Morning, Sir Kaputolan. Trabaho sa diha
kay naman tayo replay diri sa Facebook Live. So kung gusto niyo tanawon usab niya to ang replay, maayo, mas maayo kay at least nay maminaw sa kuha kay wala ba kay tay texter karon. Isa lang ka book. So, good morning kay Jan Padillo. Morning Jan, imong mama giapil na pud nimo sa imo ang pagpaminaw sa toa. Salamat kayo. Kanya maayong pagbiyahe kung nagbiyahe ka karon. Hinahinay lang kay medyo daghan-daghan ba yung nakitaan sa ato ang Facebook na daghan disgrasya karon. Labaw na katong ban gani sa sa Cotabato. Pastang sunuga sa mga tao ato kung wala mo kadungog. Anyway, balik na sa to ang unsa man ning dengue. So, reminders lang ni tanan. Kaning dengue, unsa ni siya kanang ginayon nato na kagaw, bacteria, dili siya bacteria, virus na siya. So, virus na siya na nagpuyo sa lamok. Ang klaseng pagkalamok ato kay Aedes aegypti ang tawag. So, kanang lamukan niya, bali mo na siya, mamaak na siya sa tao. Kanang mga babae man na lamok lang nang nagapaak sa sa tao, kaya ang lalaki naman na sila sa mga plants. So kanang babae na lamok, kailangan niya dugo sa tao kay para mangitlog na siya. So before siya makaitlog, kailangan niya mamaak og mangguha og dugo sa tao. Mao na sila magtuyog sa inyong balay. Kunya kanang klaseng lamok na ginatawag na Aedes aegypti, mao na siya ang nagadala og dengue. So kanusa man na siya, naman na siya pattern, na siya kanusa siya nagapaak. Ang pinaka-common, ang kuan yun niya na tik pamaak is dito sa kadlawon o sa kanang dawn or tawagan ng kanang late na sa hapon, kanang medyo kit-kit na gamay ba. Mao na sila ang tigpamaak. Unya ganahan na sila sa mopuyo o mangitlog dito sa tubig na limpyo, na dili siya galihok. Okay? So stagnant siya, di siya galihok. Tapos limpyo siya, bali clear siya na tubig. So mao na to siya ang mauso kung mag-ulan. Kay ang katong tubig sa ulan, di ba, limpyo na. Unya mo adto sa dito sa mga mapunduhan ninyong mga tubig, pareha ng mga ligid na na karaang ligid, di ba? Nabutan ni sa daplin. Mabutangan mo to siya tubig sa ulan. So dito mangitlog ang kaning Aedes aegypti na lamok. Okay? So kato siya pagpaak sa isa ka tao, moabot siya og 5 to 7 days bago mugawas ang dengue. So pagpaak sa iya, pwede pa ka mag 5 to 7 days bago mugawas tong ang imong gibati na magka-dengue ka. So unsang bation nimo ana? Pagpaak sa imo, pag 5 to 7 days na, ang pinaka-common, ang pinaka-una ginang makuanana is sakit sa ulo. Unya, ang kasakit sa iyang ulo, grabe kasakit na mabatian nimo na sa likod sa imong mata ang kasakit sa iyang ulo. Tapos, ang imong hilanat, tag-as kayo, nasa sa mga 38 to 40. Niya na katag-as ang iyang hilanat. Karon na ubang tao na mag rashes, manggawas tong rashes. So kato siya, kailangan mo siya obserbahan sa klase ni pag nagay to'y rashes, ang pinakaduol gyud ana niya is dengue gina siya. Okay? So karon natay mga ginaingon na types or klase, lain-laing klaseng dengue. Ang kaning dengue manggod na siya mga laing klase. Ang katong classical na dengue mo tong gingon nato na maghilanat lang ta, tapos magsakit ang kasungkasuan, lawas na to,
Tapos naiuban magluya, naiuban magsuka-suka gamay, naiuban mag sakit ang tiyan. Kato siya, mo to siya ang classic or kanang ginaingon nato na ang common na mabatian ninyo. Nainungutanan diri asa dapit ang rashes. Ang rashes ay diri sa mga kamot ug sa tiil. Amo na siyang pinaka-common. Mao na tang ginatawag nato na Herman's rash. So ang mga rash na siya mura siya papel liliha, mura siya kanang gikuan ba gagmay kayo siya na rashes. Tapos wala na siya yung mga tubig-tubig, lahi na siyang may tubig-tubig na rashes, wala na siya yung tubig-tubig. So kato klaseng rashes, labaw nagkahilanat ka, tapos sakit kay mo ulo, taas kay hilanat nimo, pinaka duol gid ana is dengue. Okay, so karon katong giyon ako sa imo na classic na dengue, di ba? Namatoy pinakaingon ako sa imo na katong common na dengue. Natay ginaingon na dengue hemorrhagic fever. Mao to siya ang ikaduhang type or ikaduhang klaseng dengue. Mao to siya ang dengue na magkadugo-dugo na ang imuhang gums, na kay mga pasa-pasa, o katong uban naa siya mga signs of bleeding. Basta po tana, uban simba ko pala yun, nag-menstruation nagkalit. Mas daghan na yung menstruation, tapos magluya. Karon, moabot siya dito sa dengue shock syndrome. Sama ng dengue shock. Balimaw na to siya ang delikado kayo na dengue. Mao to siya ang makamatay. Kay bagsak naman ang imuang blood pressure, bagsak na imuang kuan sa lawas, ang imuang energy sa lawas, ang imuang metabolism, bagsak na tanan, mao tong uban ma-ICU. Okay, so pag hibalo nimo na magka-dengue ka, dili nimo siya may balan dayon kung ikaw lang, kay ngano pareha man siya sa uban viral na sakit. Unsa man ning viral na sakit? Virus ba ang tanan virus like natay ginaingon na kanang sa sipon, kanang hilanat na virus ang kanana. Pareha man sila, sakit ang lawas, hilanat, nayuban, sakit po kayong ulo, napuyuban, taas po kayong fever. Hindi mo siya may balan, kaya generalize siya ba? Para sa may balan, wadto mo sa doktor para magpa-CBC. Kaya nga naman CBC. Kaya dito makitaan kung ang inyong platelet mubaba pa sa 100. Kung baba pa sa 100 yung platelet, mas dakong kung dengue gid siya. Kuan ninyo. Mas dako ang probabilidad na dengue gid siya kung ang imong platelet labaw na nawala na yung imong kalintura. Nawala ng kalintura nimo. Kay 5 to 7 days man na siya. Karon nawala yung kalintura. Unya nakapansin ka murag naluyang yabong ka. Unya imuhang medyo naapoy uban ay nagagum bleeding, nagadugo ang iyang gilagid. Or nagluya siya or naay sa mga pasa-pasa. Pag CBC niya baba pa sa 100, kailangan na siya i-admit. Kaya nga siya kailangan i-admit? Kay dito siya bantayan. Kay kung nagsugod na gani siya o baba ang platelet, dito na musugod ang katong mudugo na ila sa imuhang lawas, ilalom sa lawas, sa sulod sa lawas. Mao na to siya ang mabot na iuban maghimong hemorrhagic dengue, ang simbak po mahimo siyang dengue shock. So kano sa kailangan i-admit sa ospital? Mao na to siya pag moabot ang pasyente na naa siya naga-bleed na tanan, nagsunggo na siya, nagdugo ng gums, nagsakit ng tiyan, tapos nagluya na siya. Mao na to siya ang sugod ng kailangan na ninyo salinan o dugo, specifically sa platelet. Mao na to siya ang kailangan nimo i-admit sa ospital. So unsa dapat ngano siya i-admit?
Kay nga no siya admit kay salinan magkagdugo dito katong isalin sa imo kay platelet man. Karon katong platelet man god ang iyang trabaho sa lawas katong ginaingon nato na platelet parte na sa dugo na ang trabaho niya mura siya bulkasil. Untahay lang na naay buslot tong inyuhang mga ugat. Kato siya ang platelet mo to siyang mutapak dito para dili mo gawas ang uban dugo dito sa imuhang lawas. Mao na to siya mga katumang gawas, mao to siya mga sunggo, mga gum bleeding, uban menstruation kusog kayo, uban katong iyang iyang mga pasa-pasa kay ang imuhang mga blood vessels o atong mga ugat naglikid naman to siya. Okay, so mao na to siya, kailangan ka sa hospital i-admit. Okay, so unsa man dapat ang i-prepare sa pamilya? Sa number 1, ang number 1 gyud dapat ninyo i-prepare ana niya kay kung blood donor. Katong nay kay donor sa blood para ikuan nimo ba, ipulihan nimo tong kuan nimo na dugo sa ospital para isalin sa inyong anak, sa inyong sarili or sa inyong mga parintik. Okay, so mao na siya ang kailangan niyo prepare. Otherwise, wala mo'y kailangan buhaton lain. Dala lang mong mga unan, yung mga habol sa mga watcher, kana siya, standard naman na sa ato ang pagkuan, di ba? Pagbantay sa ospital. Ato lang inyong dalhon. Tapos, may buntag kay Ma'am Elsa Bentulan. May buntag, Dok. Good morning po, Dok. From Marivi Gadiane. Sige na ni sila mga sige paminaw yun sa to. Salamat kayo sa inyong tigpaminaw. Kay Tita Agna Valencia Lampli, good morning. Kay Teddy Patalinio Cubar, good morning po Sir Teddy. Gatanaw karon diri sa Kalinan. Salamat kayo sa inyong mga pagpaminaw. Maski na balik-balik akong storya, ginabalik-balik naman ni gituyo naman ni balik-balik. Kay number 1, reminders sa inyo ha unsang buhaton. Number 2, mawalan ko topic kung sige na to nag everyday ta magstorya ba, every week. Okay, so pasensyahin taon mo nang balik-balik. Pero reminders lang ni siya. Pero tubaban gyapon ako inyong mga pangutana diri labaw nag mga kani mga text messages ug atong FB live ha. So nadiri kay Sir Patrick Cardaba. Dok, asa imong clinic dapit sa Davao? Na ako sa UM Multitest Suite 21, Bangoy Street or Ponciano Street na siya. Harap na siya sa Royal Mandaya Hotel. Okay, salamat kayo sa pagpunta na Sir Patrick Cardaba. So balik ta dito sa dengue. So kaning nagapaminaw sa to ang atong gusto lang ako remind sa inyo, kaning dengue dili na siya matambalan na sakit. Okay? Unsa man ang gipasabot na patambalan? Kanang pasabot na ako kung tagaan kag tambal, maayo siya. Dili nga ng dengue. Reminder lang ako sa inyo, ang dengue, mo nang isulod mo dito sa hospital, kay number 1, i-observe mo or bantayan mo na dili kayo mo baba ang platelet. O number 2, supportive treatment. Unsa man yung supportive treatment? Suporta lang. Kung unsa man tong naay problema, mo to siya ang ayuson. For example, kaning baba kay platelet, tagaan kag platelet. Kung dehydrated ka, tagaan kag dextrose, ito suero dito sa IV, dextrose. Tagaan kag tubig dito, painom kag daghan. Kung na kay fever, tagaan ka or ganing hilanat, tagaan ka pampababa sa hilanat. Kung nagluya ka or sakit imong lawas, tagaan kag pain reliever. Pero walay tambal na makaayo aning dengue na mawala tagaan sig tambal, mawala ang dengue. Mao na siya supportive treatment lang na siya. Okay? So sa inganing pangutana, unsa mga dapat kaunon para paspas maayo? Dapat i-healthy lang ninyo ang inyong lawas. So since nagluya na inyong lawas, kailangan lang ninyo to mukhaan magtarong, gwapo ang diet ninyo, dili siya isa lang ka putahing pagkaon, na gulay gamay, na prutas, kana siya ang makatabang sa inyo na
maayo sa dengue. Labaw na kung nag-dehydrated mo, bawion ninyo sa tubig. Mao na to siya ang katong ginayon nato na ngano man makaayo ning kaning sagbot kani Sir Jules, tawa lang sagbutan na. Tawa-tawa. Ngano nga mga tao, ngano makaayo ning tawa-tawa-tawa. Nakapansin ka sa ginabutang nilang tawa-tawa. Di ba ginamix nila sa tubig? Sa isa ka litrong tubig. Ginainom sa isa ka tao to. So mo to siya ang rehydration. Ginabalik niya ang losses sa inyong tubig sa lawas. So, without knowing na kato ang tambal na naay tubig, ang tubig ang tambal mismo, ang tubig ang suporta sa imo. Ginainom nimo siya per litro niya inyong napay relative ninyo. O sige, inom pa ning tawa-tawa, dagan pa kay kog duha na ka litro yung ginom. Idi na maayo na mas maayo na sa imo kay nakainom kag 2 ka litrong tubig. Dili ka dehydrated. Walay giingon ang tawa-tawa mismo ang makaayo. Okay? Sa tungod sa ilang belief na makaayo ang tawa-tawa, gipainom ang pasyente og daghan tubig. Mao na ang makaayo. Mao nang maayo pod sa version nga daghan og tutuo ang tao na maayo ang pagkatutuo. Okay? So, mo tong dili kay namo ginapuna kay pinapainom mo gyapon nilang pasyente, hindi good. Wala man po nangamatay sa tawa-tawa, edi good po siya. O medyo gulay man po siya, di man siya poison. Edi pwede po siguro siya nun. So, ang pautana karon unsang dapat buhaton para malikayan ang dengue. Number 1, magbutang mo og mga cream sa inyong mga bata sa inyong sarili para dili mo mapakan sa lamok. So, mo na tong ilayo ninyo ang lamok sa inyong sarili. Mo itong tanggalon nito tanan mga lugar na pwede siya mangitlog. Tanggalon ninyo itong mga tubig na limpyo, number 1. Katong mga stagnant na water, katong dili galiyok na water. Mo to siya ang mga butanganan sa inyong ligid, flower pots ninyo na walay sulod. Kato siya, pwede to sila maitlogan sa dengue na na lamok, Aedes aegypti. Tapos lang naginom lang tubig para sa mga radyo na wala ka na kunundang. Butanin niyo cold cream inyong lawas para dili mo makitan sa lamok. Kaya ang function na ng cold cream, itabo na niya mga heat signature sa inyong lawas. Mo man ang makitaan man na sa lamok ang inyong mga ugat. Naman na siya infrared. Yung vision infrared man. Kada kung makita mo ng predator, di ba kita mo ng predator ng salida? Di ba kita mo sa iyang pananaw, di ba na mamula ang tao? Iyan na gyapon ng lamok. Mamula ang iyang pananaw kung makakita siya ang init. Labaw ng katong dugo. Ang dagan kay mga dugo, di ba? Katong inyong ugat. Makita na niya, pula na niya makita niya. Mo nang buduol sa dito sa mga tao na light og skin. Light og skin, nipis og panit. Dito siya mamaak. Kabalo siya kung asa siya mamaak. Karon, kung butangan ninyo itong cold cream, katong mga off lotion, cold cream na. Dilim na mismo ang baho ginalayo sa lamok. Katong ang mismong cold cream niya, itabon niya itong mga infrared. Kuha ninyo na makita niya ang ugat. Dili makitan sa lamok ba? So, mo na siyang di kapaak, okay? O dili siya mamaak. Kaya gitabunan nito tanan ng inyong og cold cream. Mo na siya ang off lotion. Now you know. Okay? So, dagan mo mong matunan, no? Kailan mo nga na, mahilig ko sa mga tanaw na ko, wala ko na ginatudlo sa sa medical school. Kailangan ko basa-basag mga nga. So, now you know na mo effective yung mga off lotion or cold creams. So, nadiri, pag madengue ba, pwede ba madengue usab? Pwede kayo. Dako kayong tsansa na madengue mo usab. Kaya nga ang dengue, na sila ay karon 5 na kabuk ang serotypes. 5 na kabuk klase. Na sila ay 1, 2, 3, 4, 5. I-mention lang nato ng numbers. Kaya nga kaning natay ginaingon na vaccine sa dengue. So, muna to siya ang ginatawag, isulod na tong ginayon nato na dengue siya. Dili na siya
dautan ng Dengvaxia, na skandal lang siya. Pangalan na siya sa vaccine, Dengvaxia, na gi-develop sa isa ka kumpanya na nasa US. Dengvaxia ang pangalan sa vaccine. Karon nasangkot siya dito sa government nato na usahay wala kayo research, sige lang ya panguha lang nito sa funding sa US, kunya gibutang sa mga tao. Pare gyapon sa atong ginabuhat karon atong mga vaccine nato na gipanghatag karon. So kano sa mga mapabaksin aning Dengvaxia? Naman ko na say 5 serotypes. So kanang 5 serotypes, ayaw na ninyo memorize sa ning serotypes, basta kaning 1, 2, 3, 4, 5 na klase na dengue, mamaak na sa isa ka tao. Pag naapektuhan na ng tao, na siya ay serotype na makitaan dito through ginayon nato na testing. Kuhaan kag dugo, i-test ka ba? Karon, kung makita na naka dito sa isa sa mga serotypes 1, 2, 3, 4, 5, positive ka na igan kag dengue dati. Mo na to siyang isa ka kailangan na magpa-injection ka og Dengvaxia. Ang age ana niya is 9 to 16 years old. Bata ba? Mga bata, 9 to 16 years old. Karon, ngano kailangan og 1, 2, 3, 4, 5 na serotype? Kay naibala nila ang kaning Dengvaxia, 77% maka-prevent og dengue sa serotypes 1 and 3. Kuha ninyo? So na siya'y klaseng type na para mo epekto. Okay, so mo kuan lang sa takaron, mo commercial lang sa daw tayo yung Sir Julius, maski wa tay commercial good, mo break lang gud ta gamay, pero mga 5 minutes lang ni. Mo ni si Dr. Kagape, doktor sa kahanginan. May buntag sa tanan balik sa takaron sa doktor sa kahanginan. Ang number namo 0991 215 3123. Sabon lang nako ang number namo 0991 215 3123. Ang schedule nako sa clinic kay ang clinic nako naman sa UM Multitest, Bangoy Street or Ponciano Street. Mao na siya ang harap sa Royal Mandaya, kang kanaman ang pinaka-common na kasagaran na to ang landmark diha. Royal Mandaya, harapan na niya is mao na siya ang UM Multitest. Tapo di ang DXUM, kung kinsa may gusto mo sulod dire, sulod lang mo. Every Wednesday ko live para na lang po ko i-interviewon sa inyo. Muta na ta sa inyo ang kuan sa inyong kaagi sa inyong kinabuhi, unya mga storya taon sa inyong problema, kung nabay mga problema sa uyab, sa kwarta, si Sir Julius sa atong pastoryahan na. Kana siya atong patubagon. Ako sa mga bayan ko sa mga sakit. So ako ang number sa secretary kay ang schedule man gud ako Monday to Saturday 7 a.m. 7 o'clock a.m. to 12 noon. So half day lang ko pero sayo kay ko mo start. Kay ngano sayo kay wala na ko yung parkingan dire. Kay kung dili alas 9 po ko mosulod. Depende mo na sa ano pero alas 7 to alas 12 half day lang ko. Pero mo text mo daan sa kong sekretary. Ang number sa kong sekretary 0995 221 8007. Sabon lang nako ang number sa kong sekretary kay 0995 221 8007. Kay surgeon ko, ako surgeon ko, mo opera ko. Pero basig mo opera mo ko sa lain hospitals. So dili ko mag-clinic. Basig maano lang mo ba? Masayang lang inyo ang pamasahe kay lagyo bay kay ning uban listeners nato. Nya mabot sila sa clinic. Nya ingnan sila sa kong sekretary na idok, wala di si doktor day ugma pa siya. Idi tanggong mo diri sa Davao. Karon na diri gi-text diri siya kay ano diri sa FB live question gikan kay Venus Detalya Bughanoy. Unta naminaw ka ma'am? Akong anak dok 3 days ra ang kalintura dok wa man natabang sa ospital. 3 bags na salin sa iya dengue shock finding dok. So na siya ingana ang average 5 to 7 pero na siya 3 days. Dili na siya pariyatanan pero kaning may gani kay naayo na ba mo anak? Mao na kong pangutana sa imo ma'am. Unta naayo na siya
Kay 3 bucks yun ang nasalin siya. 3 bucks yun na siya kay dengue shock man siya. Kung sa maning dengue shock, mao na to siya ang byproduct or nahitabo kung ang hemorrhagic shock ang hemorrhagic dengue nimo nahutdan na siya og platelet. Mao na tong ginay na to na shock kay ngano pagkaurot sa platelet karon wala na siya ibulkasil, wala siya pangtapak ato mga nagadugo na nagabuslot sa mga ato ang ginatawag na to na blood vessels or sa mga ugat. Maurot man na yung platelet kay di man na siya naman na sila definite kay di man ka produce og paspas ang dili man kahimo og paspas og platelet ang itong lawas. Manggawas sa itong dugo sa itong manggawas sa tanan ng dugo ang katong imong sustansya, protina dito tanan. Gawas sa siya. Mao na tong dengue shock. Mao na siyang bagsak na tanan pati BP, pati ang pulse rate bagsak. Luya na kayong bata. Naiuban, dili na katindog, dili na mamata, makoma na. Mao nang dengue shock. Mao nang pinakadelikado na type ng dengue. Mao nang hemorrhagic dengue pa lang or dengue pa lang na classic. Pagbaba pa lang sa platelet, ginaga pa na siya sa doktor. Okay, may gani. Ambot lang ma'am, wala ko, di ko sure. Ma'am Bughanoy, kung nakagawas na ba sa ospital yung mga anak, punta nakagawas. Kay kanang dengue shock, medyo lisod yun nato na mga So, gikan diri kay Dudes Abe, related gyapon sa to ang dengue na topic karon. Doc, good morning. Nabay laing paagi nga dili mo gamit og dugo or platelet para dengue. Ang bahin man sa dugo, Sir Dudes or Ma'am Dudes, lalaki man siguro niya. Kani man kung bahin sa dugo, pwede ka mag-iron lang. Pero bahin sa platelet, walay makakwana na. Walay paspas pa na butangan og tapak sa inyong lawas kung dili ang platelet mismo. So, kailangan din mong salinan og dugo. Kay wala may lain tambalana. Kung pabayaan nimo, moderitso gyud na siya dengue shock. Sunya, ang belief nimo na nakay bawal mo masalinan og dugo. Dito na mo ganong doktor sa inyo. Mo baka willing ka ba na ma-raise ang sarili or inyong anak na dili ka masalin ng dugo pero basig mamatay. Or on the other hand, lang nimo si Lord na pasitsahin na lang ko Lord. Kailangan yun ako ning platelet ani ingon sa doktor kundi mamatay akong anak. Di mas gwapo dito ka sa mabuhay mo anak, di ba? Kay, di ba naman tayo ginayon na dili lang man prayers na, dapat buhaton po nimo, di ba? So, mo nang ginayon na to na prayers with nailihok. Dili lang prayers tanan. So, sa karon manggod, natay medical na modern medicine, na western medicine, pag-iingon na platelet ang best way na para dili ka grabe ang imong pagdugo sa lawas sa sulod sa lawas, paggawas sa dugo sa iyang ugat. Himuan na lang gyud siya. Okay? So pasensya na lang makana lang doktor, sir, ma'am. Pasensya gyud kayo, mamugos gyud mi ani na platelet ni siya kun dili mamatay mong anak. Ngano ang ginaingnon sa inyong doktor. Okay, so nadiri ba follow up lang kay Ma'am Venus Bonghanoy. Wala dok, gikuha ni Lord, 6 years old, 5 taon sa dok. Condolence kay Ma'am Venus. Nga na ang dengue shock. Pag ingunog shock, gamay na lang kayo ang mabuhian na niya. Miski unsaon ninyo kuha na. Nana siya dito sa mga kalinya na siya sa mga heart attack na massive stroke. Kalinya na siya dito sa mga gibaril, gipusil, unya naigo ang vital part sa lawas, ang organs, pareha kalinya na sila ka delikado. Pag ingon og dengue shock, delikado na gyud na siya. Kung na lang yun ang mabuhian na 5% to 10%, depende na gyud sa paspason sa gibuhat sa doktor, gipaspas gyadto sa ospital. Mao nang pag hemorrhagic dengue kay gani aksyon na gani sa dugo sa sunggo, nigdugo ang gums, nagsakit ang tiyan o dagan siya mga pasa-pasa o naluya siya, dagan din sa ospital.
Kay dili siya pwede na mautdan sa platelet. Kay katong platelet, balik ko na nako, mura siya Bulcasil. Okay? Bulcasil sa lawas. So, dito sa shoutouts from Neng Torres Sayon. Good morning, regular ano po niya viewer. Hi Doc, good morning sa tanan. Mina og tanaw sa live. God bless to all. God bless po sa imo, ma'am. Kay Ma'am Dakibig po, perminti po din sa tuwa. Good morning, Doc Kagape. Kay Sir Jeffrey Detalia, good morning. Nelfa Dayanan Mulato, good morning po. Kay Romeline Tutor Segura, good morning watching from Atina, Davao City. God bless to you always. God bless po sa inyo tanan. Ang kapaminaw, labaw na diri kay ito ang nagapaminaw sa itong Facebook Live. O sa ito ang radyo, siyempre, DXUM, kanina malagyo. Salamat kayo sa pagtigpaminaw, labaw nagkaroon na nagakarat-karat daw. Kung saan naman nila ito ba, nagkarat-karat daw sila Sir Jules. Katong dati nila na madungga nila itong una, karat na daw karon. Unang uban, hindi na daw sila nagapaminaw. Kaya napo tayo ba, nagingon na ang radyo nila guba na daw, sa kadugay na daw nila tigpaminaw radyo, naguba na daw. Pero namatay, tag 200 pesos na radyo karon good. Pero ang kanang signal na karat-karat, wow ko balon saan ako na magtindog sir tag antena diri Sir Julius na mas dako. Pero wag tayo mabuhatan na kay murag i-cambio mo sa nilang programming no. Or dili na tie up sa uban. Tama ba no? Wala na tong mga tie up sa uban. Mga hindi na siya kaabot og lagyo. Pero kung makadungog yapon mo misi karat-karat unya ma-bypass niyo tong murag internet. Sa internet sa cellphone. Kana siya, kagasto na inong ka. Yung si Sir Julio, siya daw mabayad. Kaya pa-internet man siya, siya mabayad. Ha? So, nadari kay Conrada Dakyo, watching from Takunan. Salamat kay Ma'am Conrada. Kay Mamay Ann, good morning. Kay Early Sakay, good morning. Doc, watching always. Salamat kay sa inyong mga pagpaminaw maski balik-balik akong storya. So nadiri text messages from 5771. Unta naminaw ka. Good morning Doc, kani bang pangatol sa mga bata? Doon na ba'y tambal para ana? Batang lalaki 2 years old, Tagum City. Salamat daan and more power. Kaning pangatol sa bata man pwede mo kuna siya fungal infection. Kato siya, ano siya mga trucid, mga ingana. Pero, depende mo muna sa pangatol good. Naman ko tayo ginayon na corticosteroids na pampatanggal sa pangatol sa bakterya. O, natay ginayon na corticosteroids with antibiotic. Napo tayo ginayon na antifungal with corticosteroids. Pag wala mo kasabot unsa na siya, pasabot na, magpatanaw na mong doktor. Okay? So, kailangan ko bago lang ko na pasintihan niya, ginabutang niya ang iyahang cream na naa siya ay corticosteroids. Basahan yung cream na ay nakabutang nito corticosteroids. Ginabutang niya sa naay samad niya na cream, iyahang cream o ointment niya. Kato gani siya, kanang naay corticosteroids, pag nasulod na sa imong sistema, through blood or through ingestion or pag isulod mo sa imong baba, daot inyong kidney na gatay. Okay? Labaw nagsobra 1 week. Kaning corticosteroids or steroids, kusog kay na siya makadaot og kidneys o gatay. Karon gibutang nimo dito sa imong samad na naay gadugo, ano sa ba, dili siya kanang garas lang ana, dili. So yun, permite nimo gamiton. Ang kanang corticosteroids, naman ko siya, depende sa kakusgan niya. Naiuban, dapat 3 times a week lang na siya butang. Dili na siya ibutang nimo everyday. Unya, napag-iuban, ginabutang na 3 times a day. Hindi, pasang guba sa kidneys ni Mana. Okay, so, kuhan lang mo, bantay lang mo ana, ha? So, nadari kay 2274, good morning, Doc. Tinood ba maayo injeksyonan ra ang patay na nerve sa langos sa nagsakit ng ipon, pang-imbis ipton aron ma-preserve gihapon? Maayo ba ni na practice from Digos? 2274, number 1, dili ko dentist. Number 2,
dentist lang ang makaingon na pero ang ginaingon nato na is root canal na siya. So unsa man yung root canal? Kani ato ang ngipon na siya ay buhi na siya, buhi na itong ngipon na buhi. Na siya buhi na part ito. Mo na to siya ang ginaingon nato na pulp. Kana siyang buhi na part sa ilalim sa ngipon. Na siya ugat-ugat. Okay? So, kung nasa ingana, unya nabuslot ang imong ngipon, mosulod dito ang infeksyon dito sa ugat mismo, hindi sakit, di ba? Para ma-preserve na siya ang ngipon nimo kay ang uso karon dili naman ginaibot ang ngipon. Kinabutangan naman siya feeling para simento ba? Butang simento ang buslot para dili na mosulod dito ang mga pagkaon, dili na mosulod dito ang mga laway, ang kagaw dili mosulod. Imagine nimo na naigo na tong ugat to sulod. Mao na to siya ang root canal. Tanggalon to tanan ugat dito, patyon to siya. Karon mabili na lang ang ngipon. Mao na siya ang root canal. Gwapo na siya na practice. Kung gusto nimo i-preserve ang imong ngipon or isalbar nimong ngipon. Kung dili na siya masalbar, dito na siya ginaibot. As much as possible, gusto mo gud i-salbar sa dentist ang mga ngipon kay para dili siya mo isbog. Imagine nasa ngipon, di ba? Ang ngipon magka-duol mo na sila, duol. Tanggalon nimo tong isa. Mag-move ang ngipon, maglihok ang ngipon, mahimo na siyang naay mga tanga. So mo na siyang dili tanggalon sa dentist ang mga ngipon. Tanggalon na tong mga ugat dito. Mo na to siyang root canal. Okay? So depende sa kamaayon nun sa dentist, kay dili man ko dentist, surgeon man ko, pwede na nila ma-preserve ang imong ngipon. Kung wala sila experience anang root canal, pastang sakita na. Mura kag mas maayo pag ibukbuk ka sa ulo. Kaya imagine nimo ang katong ugat niya mismo ang iyang nilaptan. Katong nerves niya mismo ang katong makabati og sakit. Hilabtan to niya, unya dili kayo maayo ang pagka-anesthesia. Good luck na lang. Kay mura kag katay ana buhi. Okay? So nadiri kay Ma'am Marilo Cero. Good morning, Doc, and to all listeners. Good morning po sa Ma'am Marilo. Kay Ma'am Nancy Timbal Isidro. Good morning, Doc. Watching from Quezon, Panabo City. Good morning kay sa tanan. Salamat po kay sa inyong mga suporta kay kani siya wala bi bayad ani kaning program na ni siya. Wala siya bayad actually. Wala bayad ang DXUM na mo ani. I-offeran lang mi na makahimog serbisyo sa tao plus na naapod mi sari na gamay ba para madunggan sa tao ang pangalan namo kay istorya man tang tinud anay ani di ba madunggan na nay Dr. Kagape. So through the radio or kaning Facebook live or sa YouTube ano po namo mong sarili na nami Dr. Kagape na mangopera kay surgeon man mi kay akong papa, wala man mo kung kisa man tong wala kay sa akong papa, siya ang nag-una ani niya. Karon mas gwapo kung tagaan lang ninyo time na mag-share sa video na to or through word of mouth goods, tuloyan lang ninyo na may ngani na programa para dagan pud mig ma-reach ba na maapta ng mga tao na labaw na katong mga dili gani kayo guwapo ang pagsabot sa medical field or sa pagka-medical side. Kana siya, at least mastorya na to na na ibang tao. Pag sakit lang sa ulo, mag-amoxicillin na. Kato siya, di ba? Ginabalik na ko siya. Ayaw mo, inom mo antibiotic kung dili kailangan. Kaya mag-resistant mo na. Okay, so may na ang mga storya nato. Idala lang nato mga joke gamay kay siyempre, wala matag ka ng pari ani na mustura galing 1 hour. Di ba, Sir Julius? 1 hour every week. Wala gitag pari ani. Kulang na lang mga hatag kong host diri, maglinya mo diri. Pero dili ko kasing sagrada sa tao sa pari kay katulad sacred gid sila. Okay, so na sila na Ginoo sa ilaha. Ako kay gusto lang ko makatabang og tao og katong ginato na spread lang ang
ato ang programa ba kung asa man to. So from Elsa Bentulan, Dok, pasyente man ko sa papa nimo, naminaw ko sa radyo diriya sa Sibulan, Santa Cruz. Salamat kay Ma'am Elsa, kadungo kay numdum ka sa iyang ginaingon tunguna, Santa Cruz, Digos. So, muna siya ang kuan. Permite ginaingon tunguna. So, salamat kayo Ma'am Elsa, salamat kayo sa inyong suporta. Kay ever since sa papa pa nako, nagsigigin mo kuan sa iya, sige paminaw. So, dili gyud na mo mabayaran ang inyong mga loyalty good kay kisa ba kung ganahan na sila ang tagstorya sa radyo nya tay kuan ani kung maayo ba gyud ang storya ani boring man kay ni sa panahon na ni sa ato ang mga samo ang mga generation boring na kay ni kaya ang gusto nila karon mga hubo-hubo naman di ba Sir Julius katawa Sir Julius oh? Bantay na sa iyong asawa niya ba? Kaya magsayasaya kaya naka-panty na lang or naka-bra na lang. Kaya ba? O na uso nila karon. Sila sila maminaw aning mga storya na lang. Kailangan na yung mga visual aids. So, salamat kayo sa inyong mga paminaw. Dari kay Ma'am Sarah Densing Kitchever. Good morning kayo, Ma'am. Ikaw po ning kusog po kayo maminaw sa tuwa. Ma'am Helen Cacho. Hello, good morning po. Salamat po kayo sa inyong pagpaminaw sa tuwa. There's a question sa FB Live from Marilu Landera Basale. Good morning, Doc. Asa lang ako unsay cause or hinungdan nganong muhangak akong papa kay ubo muhangak siya, Doc. 71 years old siya, then stroke po siya. Salamat, Doc. Thanks, Doc. So kung naghangak na gani siya unya gikan stroke, ang pinakaduol gid ana niya is pneumonia. Labaw na paghangak, paminaw nimo na nasay murag kagalkal sa iyang ubo, labaw na nasay plema na green or yellow. Mas maayo na idaga na siya dito sa doktor kay tagaan siya og tambal. Kay kung masamot pa na siya diretso sa ospital kay ang pneumonia sa stroke patient maka-aspirate man na siya. Sabutan na ang laway imbis na dili mosulod sa baga mosulod sa dito mao na to siya ang masamot. Aspiration ang tawag na mo ana. Delikado na siya for a stroke patient. Ikan kay Sarah Densing Kitchever, Doc, nagkasakit ang gilid sa akong left side. Dede. Kung sa age ni mo ma'am, kung edad ni mo batanon pa, pwede na siya fibrocystic change na siya. Sa putana, normal changes sa imong tutoy na naay tungod sa imong hormones, sa imong lawas, nagkambyo ang imong dede. Kung ang dede nimo or ang breast nimo, medyo sakit gunitan, pwede na siya. Pero kung tigulang mo nakagamay, na edad na gamay, tanawa kung naa siya'y bukol. Kapaon nimo. Ang pinaka-common na siya cyst. Narito na isako na tubig sa sulod. Muusad siya ang isa ka sanhi na nagasakit ang imong dede. So testingin lang basi po day ay imong brago utras siya. Okay? So Ma'am Emily Loria, good morning, good AM Doc of Compostela. Good morning, taga Compostela. Unsay tambal first aid sa 30 years old, gasuka-suka, sakit ang likod o kilid. Asa na kilid ning dapit. Kasi UTI ni siya. Ang tambalan na niya is antibiotic. Pero kung gasuka-suka, mag-inom ka og metoclopramide, mo na siya ang tambal sa pampadili mawala yung suka. Tapos mag-inom ka og Oresol, butang nimo sa tubig, isa ka litrong tubig ang Oresol. Tapos kung unsa to imong gisuka og kalibanga, moto siya ang imong imnon. Kung dili na ka makainom, di na ka makakaon, dagan na lang sa ospital kay dextrose. Okay? From Nancy Timbal, Isidro, Dok, unsay manto sakit sa imong papa? Balik ko na nako, ang sakit sa akong papa kay Crohn's disease. Unsa man ning Crohn's disease? Bali, unsa na siya ang iyang immune system o atong lawas
inaatake ang sarili niyang tinai. So, unsang hitabo ato? Ang number 1, nagadugo siya sa ilalom sa tinai. Nagadugo siya na dili ni mabalaan kay gagmay king dugo, pero nagaluya siya. Mao na to siya day ay na nagalakaw siya tong una, di ba? Ngayon siya napandol siya. Nagluya siya kadugayan. Crohn's disease to siya. Karon, walay Pinoy ana na magka-Crohn's kay hereditary man na siya. Gikan sa dugo man na siya sa imong ancestors. Walay Pinoy kay ngano mga dugong bughaw lang man na siya kay ngano ang iyang lolo ug lola Spanish ba. So kung tanaw ni si daddy murag Pinoy ang naong, pare ako Pinoy pulog naong. Pero nami dugong Spanish, ang naong namo manggod Spanish, ang naong namo Pinoy pero Spanish ang dugo. Mo na mga puti kay mi. Pero ang naong gud Pinoy pero nabi murag Meksikano gud. Tanaw ni Meksikano na uban Pinoy man gyapon naong nga. So mga nagyapon na Spanish blood me. Pero ako pwede po ko maka-Crohn's disease. Mo ko palayo. Bala na nimo na Sir Julius kay mawala na ako diri. Nana sa imo pulis ako Okay? So napoy pagka-Chinese daw yun akong igsuon. Chinese food ko Spanish. So na Spanish gamay napoy Chinese mo ng puti. Unya upaw po ko kay nganong Spanish po ko o puti o Chinese. Okay, so text message gikan sa text message from Ate Arlene. Sige na text ako 0165 ang last number. Doc, good morning, blessings and good health always. So with your family. Salamat po kayo ma'am Ate Arlene. Salamat po guys sa sigig text. Ikaw gyud ang sigig text sa diri. Kunya actually nagatabang mo sa ko kaning naga-text ako og storya diri sa Facebook live kay usahay man gud mautdan kog storya ba. Ginakuha lang nako ning mga kwan diri kay pura mo dagkuha na ni gud. So shout out kay Ma'am Helen Cacho, good morning. Kay Saturnina Albarracin Gake, sige kani silang duha, sige na sila paminaw sa ato. Kay Ma'am Ruth Almuete, kay Feli Bariga Andres from Digo City, may butag sa inyong duha. From Russell Garbo, good morning kayo. Ug akong cousin, Sunshine Kagape, mao na siya akong first cousin. So nauman na to programa karon. Next Wednesday na sad ko mobalik sa ato ang doktor sa kahanginan. Salamat kayo sa tanan nagapaminaw. Unya unta ma-share ninyo to ang program kay mo to ko ang ano sa inyo na at least dili ta mo storya diri sa na sa area na walay gapaminaw ba. So tabangan po ninyo atong programa, i-share po ninyo og sa to ang istorya po ninyo sa inyong mga kapitbahay. Magmarites mo. Okay? So salamat kayo mo ni si Dr. Kagape, doktor sa kahanginan.